Mayong adlaw mga kapatili, ay abas ni para sa News 5 Bisaya. Suportado sa pamilya ni Vice President Sara Duterte ang pagdagan niya sa pagka-presidente sa 2028 national elections. Sumala sa iyang igsuon nga si Kitty Duterte, gisuportahan nila si VP Sara apan dili gihapon malikayan ang ilang pagkabalaka ilabi na kay mga bata pa ang anak sa Vice Presidente. Dungang pa ni Kitty, bisan si former President Rodrigo Duterte adunay pagduha-duha sa desisyon ni VP Sara nga mudagan sa maong posisyon. Nakabisita og balik si Kitty sa iyang amahan sa detention facility ngadto sa The Hague sa the Netherlands, human ang pagdili sa ilang pamilya nga mobisita sa kanhing presidente sa dihang padayon pa ang confirmation of charges hearing. Kini sa lamang itong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa buwan pa mga balita ug update. Amping tang tanan.